Pwede mo patabang mo, Chip? Na kuan lay ko na short lay ko sa budget lay kay panggasolina ba. Padung ko tulido. Pila man. Bisa kwinta lang siguro 100 ba? Okay na, Chip? Chip. Chip, pwede kuan, Chip? Pwede mo patabang mo, Chip? Na kuan lay ko na short lay ko sa budget lay kay panggasolina ba. Padung ko tulido. Pila man. Bisa kwinta lang siguro 100 ba? Okay na, Chip? Alam, huwag kayo gasolina. Lagi, padung ko tulido. Chip, sinsya kay Chip ha? Okay raw, problema na yun. Usap na. Chip, balikon di ka diri ha? Ay, handa man. Balikon di. Balikon di ka. Isa nga ni mo. Omar Librando. Si kuan di ko, Braji si G di ko ha. Ya Chip, salamat kay unsa ning lugar diri, Chip? San maghuway ni? Magaway din eh, padung ko sa kuan ko sa Sa Toledo ba? Oto ari kagawa sa. Pwede rin kumagi diri. Oh, may makdo. Tagasa ka, Chip, kay puhon makakwarta ko, Ay, ako lang wag dublihon. Chip, alisa. Chip, ga social experiment rin ako, Chip eh. Ha? Ga-vlog ko ba? Prank ra. Pag sure. Chip, kay buotan kay ka na ako i-reward ni mo ha. Kuhanig balik ko. Sure, eh. Lagi, Ito. kuhan ko, vlogger ko. Na ako ihatag niyo, pinaskuhan ha. Ako lang dublihon. Onsay agency naman, Chip. Kuan Minerosis. Kay buotan kay Oh, ka na Minerosis. ikinintos. So, imo na. Yeah, thank you kaya ni. Kaso ay muna. Ito tinawag daw Lagi, kinasing oh. ba sa kung tapang. Salamat kay sa buotan kay taga agency Minerosis, no? Kalayo ba atong Toledo Oh, bot na lagi, Chip. pilar ko na kuan de hagod. Chip, na-touch yun mo kay wadyo ka gado-gado gatag ba? Ade naaman ta. Ha? Naman nga halag. Tagaasa mo ka, Chip, tagaasa mo ka. Kyoto mo ah. Kiyot Pardo. Oh, cute par. Yan ay mo si Chip eh, para makita sa itong mga followers. Ay. Oh, mga idol, botan kay si Sir Librando mga idol ha. Usa ka security guard nga way pagduha-duha sa pagtabang. Sa vlog nimo? Kuhan ko, Chip, Braji si G ko. Ah, vlog. Lamat kay Chip ha. Kay ko tagsar man sa kami chill ko dire. Lagi, dugay na ka diri. Magduman ako katuig. Mayo, Chip. Naka-timing ko nimo, Chip, nga botan kayo ha. Salamat kay. Chip, padayon ha. Amping tuloy sa trabaho niya. Mayon ta nga daghan pa ka grasya maabot ha. Thank you. Nakata